everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Ikaw naman noong ka. Pakilat ka, iranga ka! Ikaw naman doon ay pagtanaw atong sa tuwang kahoy! Boang kang mataya ka. Kaya unsa may bot mong ipasabot ha nga nindot kayo tong estatong kahoy mo ba? Nindo to bughaon! Ha? Di kaugad to! Musilaog dito kahoya! Kung ato nang isugnod o magluto ta! Nasa ato pa! Ato tong imong barasognan! Mao ba? Kuan, correct! Ay, correct. Ato tong himong sugnod! Kung wala tayo kasugnod! Ilabi ng baguhan! Niya basa mga kahoy! Katong sa tuwa, katong nindot kayong ilorde, o niya bukad kayong apali. Ato to paoghon, kumuuga na ato mughaon, og... Isognon! Ay, mga nairang! Iunag sugnod tong ilorde! Katong ilorde. Ibilin ko tong ilorde ang apali. Ay, aperbe. Abadya, apira ng naon ni mo. Ay. Kagwapo sa estatwa niya, imo lang isugnod. Ay. Hanggaw kagyaon. Ay, nisirit kay Rang. Sapagkat tinuod lang wasay. Ah. Gwapo pa to ni mong estatwa ha to. O niya imo lang isugnod hanggaw. Gwapo. Ganahan kag istatwa, day. Way lihok-lihok, day. Nindot og ilorde. Dagkog apali, pero di mo lihok. Unsa man na ibuhaton na ito istatwa, Irang? Hoy! Irang! Hoy! O sa imong gusto? Ako imong sognod! Mga ba, Irang? Irang! Maog yun, wasay. Ikaw na lang isugnod. Was nga! Ikaw! Ako. Hindi ka pa isugnod, wasay. Kit-kiton ko. Apil. mo. Apil, di aka amaw ka, ungo aka. Apil, pabaya ka. Lumping ng ilong ni mo nagbawag, was nga aka. Di aka na, oy! Apil, pabaya ka. Wasay. Balik diri, wasay. Balik diri kay kipibon ko ng lihog mo. Hey, kinahalang masundan nako si amo nga duwende. Kaya ako siyang ingnon nga adto lang sa ilawom sa silong sa payag ibutang ang estatwa ang kahoy. Bisan og napuno sa lumot ang dagway sa mga estatwa ang lalaki pero pagkagwapo. Irang! Hanggawa, gilabyan naman kong wasay. Kusugang ni dagan sabay. Nano ka wasay? Dagan, day! Si was nga! Nagsunod na ako, day! Huwag pa magkapahuli sa ilabi ni Anang Gikan na malbal, day! Sabaday! Irang! Abadya! Oy! Oy, intaan! Dili na ron makagahom si was nga, oy, kay adlaw dako! Oy, Dagan! lala, si wasay! Nakahubo sa purol pag dinagan! Wala! Karon pa ko! Ito man dahil nag-igot-igot si wasay! Ay. Nagka ako na ang ipadali niyong estatwa. Ay. Malasakit ka. Dito na, God! Basta dito lang sa imong gikuhaan ganina. Isuga kita mo. Unsa man taon ka, dwindi ra ko ka. Nga di ba kayo nisugan? Maayo kay doon na sa abuhan ni mo gibutang. Aron kon, wala niya ko'y ugang kahoy. Kaya isa to ang kahoy. Muna ibuhaton akong sugnod. Ako na sugnod. Dili ka masagot! Irang! Og nga nung Irang. imo magkuno nag-isugnod, ha? Irang. Ha, watay? Buot-buot sa kada. Tempa. Nasuko ka na, Irang. O siya'y tanaw, di ba? Nasuko. Oh! O gano'n masuko ba ka? Say. Ako ba nakikita ano sa tuwang kahoy? Ha?
Muhala ko kadaghan, be. Halahanti ka. Hala. Hello, boy! Ah. Usa? Nitsit ka kagamay no ba? Biya ang tawa na mo. Kay, kalabad akong sa'yo kasama. Hilas! Kagamay na mulabad pagyan. Layas dito. Gisamukan ka ready ha ka, layas. Ay, kadiyot. Hoy! Hay! Ikaw pulhusan ka! Kung katabi akong singgit-singgit ha, kay naara ko sa imang dool! Bitaw, no? Naanay ka sa kundol. Buhay pa maday kay Rang. Ma! Wo! Aray! Hira! Ikaw ba Aray! late yung kay kag-reaction wasay? Buhay pa yung ko na, kay nakasagpa pa magkunay mo. Mahatutok pa man tani. Mahatutok pa man ta. Tabla! Paminaw! Ikaw ba? Ira. Paminaw sa dako! Ayog isugnod kining kahoy nga estatwa kay basin og dunay tag-iya ana. Doon na niya mangita ana. Uy, ato nang iuli wasay ay kadungog ka. Kung doon ay mangita ana ng estatwa kahoy, ato ka nang iuli. Pasangil. Ugway mangita. Dili lang gihapon ko musugot nga isugnod ng mga estatwa wasay. Pasangil. Ganahan Pasangil. ka kasi ang apale. Baday! Gano man ko no. Himo ni mong ikaduhang bana. Gago kag masaya ka da. Ikaw igo na sa kas akong witikron nga wa diri ug wa dito. Dede papaminaw ba paminaw tarong. Dili na to hilabtan ng mga estatwa. Kay ato nang idayan-dayan din sa to palibot, din sa payag para panghadlok sa mga kwatan. Badihay. Ganahan ki kasi ang ilorde. Abay, ikaw rin sinigot, ana. Kini ako mura na nagpigpay. Ay, kawatan day, kawatan. O sabay kawaton din sa tumpayag daerang. Kanang kalderong pulos tapak, kanang kahang na lumping, sama na lumping ni mong naong, ha? Ay, kung taway sa waya, marusaya ka ha? Kaya tingali ka na imong dagway, may akong lumpingon ron. Ha? Kadungog ka siya, Dumaan ti kayo ng apali ko. Dumaan ti kayo ng apali. Hanggaw ni mo panapli na na imong apali. Ah. Hanggaw sa man. Bebe, ako kang suwayan, lumpingon ko na daw, di ba? Ako suwayan, ha? Salamat, Armando. Nga nisugot ka nga anhin alam ko sa bahay magpakaayo. Nga magpakabaskog. Ni sugot ko sa imong hangyo. Kay mas matiman ka din eh. Ni aman ko. Ako o si Remy ang mangulay sa pagbantay nimo. Sa pag-atiman ka nimo. O sa atong anak Ilsa. Natog ang atong anak. Cute kaayo si baby Corazon. Liwat kaayo siya kanatong duha, Armando. Ang iyang ilong sa makataloy-toy o kataas imong ilong. Ug ang iyang mga aping naamaliwat ka nimo. Ug ang iyang mga mata, pilok, ug ang iyang ngapil, anaa maliwat kanimo, Armando. Dili gyud ikalimod. Ato ni siyang anak Ilsa. Way makatuis niya na. Bisan pa man og adunay gustong musupak sa Armando? um, Armando, may buot ka bang isulti? Nakita ko sa duha ko ka mga mata ang bata. Nga anak niya itong kinalalo, Ilsa. Kinahanglan makapangita ko paagi. Nga makapaduol ko sa bata. Yung gidug ni Ilsa. Sa taon ko. Kung siya na ba si Prinsesa Estea? Remy, Dok? kung usahay iwa ko din eh. Kay may asikasuhon ko sa makadiyot sa kawas. May importante kong mga lakaw. Kung mahila ka niyang bata, ayaw pa ko gusto si Ilsa, ha? Oo, Dok. Hindi ko gusto nga maluya ang usawa. Okay, Dok, okay. Ako tumanon ang imong gitugon ako. Sige, bantayo na si Ilsa. Kay may antuon ko sa suot sa klinika. Oh, yes, Dok. Noon sa man si Dok Armando. Ingon sa doon ay gihambin nga kasubo. Suod sa iyang kasing-kasing. Uy, nahilak ang bato. Dolo na ako. Ato na ko siya. Uy!
Ay, ang amang cute nga baby, naghilok. At dali, ato kugusan, ha? Ato tas gawas, kaya na to si Mami. Oh my God! Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.